Tats, perti ka mahal sa isda karon matats. 160 ang kilo ani, bangsi oh. Tungod kay minus ang tunggo. Atong i-discuss ni, tara tong pilihalinon na ni. Grabe, naabot na dyan og 160 to 150 ang atong bangsi matats no tungod sa bagyo nga karon pa in taon na human og kining pirit matats tag 170 ang kilo ani. Pero dili lang kay pirit ang itaas matats no, pati pod ning tulay karon tag 270 na ni siya. Barato na gani na. To nagligat 300 ang kilo ana. Og kini atong bangsi matats ato lang ning gipresyohan og 160 to 150 pero gihanyo na ni og 125. Asaran? 130? Ha? 125. Tulay gani oh, tag 50 to 80. Gihanyo na ni og 125. 130 lang ato ko dis 130. Ina barato na kay na. Oh, fresco pa kay na oh, napibalo ako kay balo oh. Kuya, pirit 190. Oh. Pirit 190, puro 300, tulay to 70. Asa ka na? Akong bang sila ang barato. 130. Very good. Very ikaw nagdaog. Ako na lang gihatag og tag 130 matats, may nalang pod makaginansya pod siya no, di po nato palabian og pamahal kay ngano man wa man pod ni kapital ang among isda, niliburan lang pod namo ni. Og kaning nasa balding matats mao ni ang atong sudanon no, reject ni siya kay ang gwapa atong gibaligya. Oh, nabaliktad na, ang gwapa gibaligya, ang reject gisudan tungod kay mahal kaayo ang isda. Pero matats bisag reject kanto siya, presko kaayo tong isda no, mugahi ra pod to sa kaha. Og kining mga bangka matats nagkarga na pod sila ice padulong sa lawod no, mao ni atong mga kauban. Nilo matas oh. Asam ning bahaw gibutang de. Ato sanda doon dito. Matas, wa man day bahaw, pastilan. Lan na tani kinilaw. Oh ha? Ito gay man ta kakilaw. Nangaga pa guys mga kampi, nangaga pa guys. Mulai bahaw dia. Yon, wa lagi kanon dito. Giyo, tani mo kaon. Kinilaw na kinilaw pero bahaw wala. Mga tats. Kalamit kinilaw. Targas lang guys. Torang mabida. Talato panagat matats. Linaw na sa pero wa pa kay nanunggo. Ha. Tuwa pa sa loob ang uban. Nga mga libor. Laliman naman ang presyo sa tulay, 270. 270 ang presyo sa tulay, ang burot nga gwapa 300. Asa ka manang kung anong presyuhan na. Barato pay karne ani. Ya tong bangsigan niya 130. Ha. Otoy matagyas bangsi oh. Na